Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Seryoso niya. Di ko gustong magbinuang ka. Kay bisag giunsa ko pa pagtudlo ang akong kaugalingon nga malimtan siya. Kung sumayagay kong buhaton nga dili magyud mawas kung unahuna si Corina. Unsay may kong buhaton, Piotr? Sala to dong. Kinahanglan pa ba nga kung usbon pagsulti? Ayaw na lang dong. Libaw ka ba, Piotr? Nayabag na ko. Nabuang na ko. Sa ka bang kalit ka bang mibarog sa mong gilikuran? Kukukuha nung tinuto yung kisulti dong. Kasi tinusok mo sulti. Mayo mo lagi kang tubag dong. Ha? O si maayo lagi kumutubag. Dong Gregoy, nunguta na pag yun, ingon ka nga nayabag na ka, nga nabuang na ka, tinuos ka dong. Buang. Panagutom mo dyan ko ni Mayo, ha? Ay kalagot no ha. Matinuod na yun ng imong kalagot ha. Ako almal no ha. Karmal very cool lang doon. Hiwi, pahawas kong tubangan. Pahawas kong tubangan, ha? Samtang nakapugong pa ko. Onsay nga dong. Pahawa! Pero di oy. Kakuyaw din yung Rodriguez ha. Mao din ni may gugmat ang wala sa lugar. Mayabang. Mabuang. Ew. Pero gwapa sa kayo kas Corina nga asawa ni Francing oy. Kay ni Ma'am Daisy nga asawa ni Rodriguez. Gwapa na. Buutan pa. Ay, insa may dili mayabang kung dili mabuang na ano. Hello. Oh. Milagro ang nawag ka. Uy, may nanawag din ko rin sa cellphone. Wala na. Ibaw na. Ibaw na kung kinsa na yung nanawag. Basta mingon gani siyang milagro nga nanawag. Himala na yun na. Si Ma'am Daisy na yun ang iyang ikasultay. Ang iyang wife himala gitoon. Kay taon-taon namang wala magparamdam. Salang. Buhi pa dahi siya, no? Milagro nga nakaunong ka nga mo Paulis Bay, dis eh. Anong di naman lang mo ihurot diha ang imong panahon sa pagsigig suloy-suroy, sa pasigig biyahe uba sa imong laki, nga mo'y bugto mong kalipay. Wa ko mga kusar, kay may agi ka na. Shit na kun shit! Basta kay di ka na welcome dire. Ug ayaw ipasangil ang imong anak, nga kauban nimo karon diha kung asa ka man. Kung di ko interesado nga masayod kunhain ka, yes, bay mo gihapon kini. But I'm sorry, di ka matawag nga usa ka asawa nga wa sa bay for more than 3 months. Ug ayaw ko patuhuan na lang imong gingon. You're in a business trip, ha? Okay, complicated and confusing na kaayo ang imong mga rason ug mga kanang mga panulti nimo. And very obvious, gawa ka magsulti sinod. Don't worry. Your life is your life. And I am no longer interested nini. Period. Gaan ba lagi kudong gurigay? Kasi Ma'am Daisy gitumitawag sa... Ganun na ibawam ka? Basta lang. Muli ko na siya this week. Uy! Patay! Muli siya Rodriguez? Magsugo na pagkagamong kalbaryo ni ini, oy!
Kauban ko nun niya si Toby nga mong anak. Na, tumas! Samot! Mubalik og sakit ang among mga tiil, ani? Masay mo balik og sakit niya mga tiil. Ang! Basta na, sa Ma'am Desi, ang sa dudong Tobe. Magasiki, magkamigkinto, oy! Kisa may dili sa kitag tiil, ani? Hey, basta dyan gini mo apyot. Pero dong, kuan ba? Kining kuan ba? Kining... Unsa? Kung may baho si Ma'am Desi, bahin ni Corina, usao naman lang. Ha, dong? Unsa makas Ma'am Desi, dongoy? Ha? Usao naman dong krigi, oy? Kung anong may bawa mo siya? Imong sayran? Ha? Dong krigi sa rin. Nag-ingon ba na ikaw? Nangutana lang ko. Imo bang sayran? Dili dong, oy. Sayran yun. Uy, unsa ko dire? Chip! Bitaw, no? Kada ko kagubot, may tabo na, no? Gitubag na nimo mismo ang kaugaling mong pangutan apyot. Ug nasayod ka na kung unsa ang sulod nga mahitabo kung galing hisayran niya kini. Sayod ka na. Kumusta man ang inyong trabaho din, he? Okay na, Sir Franz. Ayaw mo kalimot, ha? Mag-overtime ta, bisan og duha lang ka oras. Kay may apasuntang quota for shipment para sa sunod semana. Og manubag ta sa atong amo kung dili na to ni makuha. Magtinibangay lang ta, okay? Okay, sir. Sige, amping. Amping sa trabaho. Safety first, good. Muna ilabing hinungdanon. Kumusta rin kagkaroon ng akong pamilya dito sa amo? Nagkapanihapon na baka sila si Corina? Dudot o Miles. Unsa kay lang gisudan karon? Dinhis ko pa niya nga ako gitrabahoan. Libre og lamian kayo ang pagkaon. Sila ka dito. Ugma, magpadako kwarta ni Corina para silang konsumo dito. Sige lagi kutan ng atong sudaan, Makorin. Kung dili utan, isda. Unya ang isda kung dili ununan, tuwahon. Ano dyan ta makasuwag balik og baboy mo? Bitaw mo, bisag chicken manok na lang. Chicken manok. Chicken manok ba? Mahimo bag, dili mo magtabi diha. Ni ata tubangan sa grasya. Sorry ma. Nangutana ra gani kung ano nga wala ta magsudag baboy. Kay nagdaginot ta. Kinahanglan pa kumupasabot ninyo, ana, ha? Dudot? Miles? Oh. Nagtinan-away man mo. Oh. Nasuko mo na ako. Wa ma uy. Wa man gud ma. Wa na sad mo balik dinhi si Tito Greggy kuya no. Daghan ra ba unta taniya permi og chicken manok? Gani. Nginawa naman mo balik dinhi sa ato si Tito Greggy, Makorin. Mao. Taw-taw na yun siya nga wa mo ni sato. Nga na di ma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!